Duha ka managlahing sunog nahitabo sa Cagayan de Oro City. Usa sa mga panimalay nga naugdaw, posibleng gituyo kuno sumala sa kabumbiruhan. Ani ang report. Ugdaw ang usa ka panimalay sa Strawberry Street sa Villa Candida Subdivision sa Barangay Bulwa, Cagayan de Oro City. Human miulbo ang sunog pasado alas 8 sa buntag adlaw Miyerkules. Sigon sa mga residente, dako na ang kalayo diyang ilang namatikdan hinungdan nga wala na kini natabang. Banda alas 9 sa buntag, diya pa kini na kontrol sa miresponding kabumbiruhan. Sigon sa BFP, nga miabot nga to sa kapin 300,000 pesos ang danyo sa sunog. Alang sa kabumbiruhan, posibleng gituyo ang pagkasunog nga padayon nilang ginaimbestigahan. Wala may kuryente daw ning balaya nga ilang gipuy-an. Unya according po ni Mrs. Ledisma, caretaker ni balaya, igo na daw sa nagpuyo for almost 17 years. Pero magwonder ta nga ngano man nga nasunog man iyang balay nga wala may lain nga gamit dia sa iyang balay, TV raman o katong speaker. Ngani ang luyo ana hawan man wala may mga flammable po dia nga unsay kuan. Samtang pasado alas 8:45 sa buntag, miulbo sab ang usa ka sunog sa Barangay Tablon, Cagayan de Oro City. Sa video nga kuha sa netizen nga si Davis Ann, tataw ang kadako sa kalayo ug bagang aso. Miresponde gilayon ang kabumbiruhan. Pasado alas 9 sa buntag, napakgang ang maong sunog. Nasayran nga usa ka boarding house ang naugdaw. Nagsugod kuno ang kalayo sa ikaduhang andana. Anaa sa 20,000 pesos ang structural damage sa insidente. Padayon ang investigasyon sa rason sa sunog. Pahimangno karon sa BFP nga magdoble amping aron malikayan ang sunog. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.